الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagaryami, mga bubayami si ku agama Islam. Iman tuwa oras na giyai so ikadua kaptigirtan wa mga Muslim. Alhamdulillah, penalamatan tanu su Allah subhanahu wa ta'ala ka ini sampai tanun yang paman sagi yang kaya oras adi tanu di manggel bekagi yang kutu miya makalala kipantag mga galbak mga pagarya ayad na oras tanu imanto na alas 4:01 sama na yan na mag-anda na giyang kutwa oras kumaagyang kutwa al-fajr. Wadin si ko mga bangsa tano, mga pagaritano, mga tunganay tano, da sirampan na mamakanaw, da sirampan na makapreparado na banda mapia na pakatukaw tano siran. Mga pagaryami, mga bangsami, mga bubayami, salam rakanu langun, sagiyang kaiya kapipita, udi na paman na gawi isasaw latigtanu. Masya Allah. Salam ko mga pagaryami, matatago sagiyang kaiya darpatan wa Pilipinas, na ayamala salamatan na sa mga bangsa tanu sisi isiran matatago sa giyang kaiya liwa Pilipinas. Ayam mapamagusay tanu kitumpok tanu sa giyang kaiya mga usayan tanu na giyang kutua kini panguya tanu Islam sa giyang kutua kasaula. Tigitanu kapusa. Giyang kaiya oras na aya ipembetu sayo mga lukos na tigira na ipopuasa. Ino to mga pagarya kagi su Muslim apusa na yay oras kapkanian. Kapakaya siya ko mga paditano na miya kasambutid na giyang koto kaya pusairan nagu kaya kaniran sa panganang kan ipambagriran sa giyang kuto mga lawasiran. Masya Allah. Mga pagarya yung kaiya kasul na isad na ya ini panguya tuwaga matano Islam. Ini panguya tuwaga matano Islam agyang kuto kapianian nagugyang kuto malaaguna ama penggunaw nagyang kutua Muslim di mamuasa. Anta kagyang kutua Muslim pupusaan yan nagyang kaiya bulan na Ramadan. Ayam ya alu sa hadith na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasahharu fa inna fi as-suhuri barakah muttafaqun alaih. Ayaman nagyang kaya hadith apitru Anas apitru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigyan na saulakanu sama nuto na suguan saulakanu atigo nabitan wa Muhammad kamataan nagyang kuto kasul na kapapadalaman sa barakah na basta galabak amatatag unagyang kutuwa baraka kapapadalaman sa baraka na pumakutan tanwa mga Muslim.
Pemakutan tanu ka antano makuah agyang kutuwa barakah apa papadalaman wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagyang kaiya kasol kapu sa ating tano na sukada ka lang sa iku mga Muslim na dira na ya ding galabakan nagudira na ya di preparaduan laboro nagyang kutuwa mababaloy mga ina si iku mga walay o mga Muslim balasan siran wallahu subhanahu wa ta'ala. Agyang kaiya kababaloy o ba iya pagipat ako pamilya niyan nagus kanya ni di mariparadu sagyang kutuwa di miso lagyang kutuwa pamilya niyan na isad na malaibalas. Isa ang malaibalas galabak sabab sagyang kutuwas kanya ni kesabapan di makapamuasa agyang kuto pamilya niyan. Sa manuto na sumya makabangon sa walay na sira ni mala kekelimiran abalas sa alungan na mori. Isang dunagyang kaya kasol. Na so pamanso de makabangon sa walay na ayabuwa din niya ni kaserbisyuan nagyang kaya ginawa niyan. Subalasan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga lukastano, mga inatano si ipkilay agyang kutuwa panagunta maniran nagugyang kutuwa bubayairan si iko mga watairan na ayamala nagyang kuto mababaloy pagamaan sa agyang kutuwa suldawalay. Masya Allah. Inusay mga ulama agyang kaiya di tano di pagusain kasul kenapa sana ulo amay kuan na ya kaya sabutan ni ron na sana ul kasul tigitan wa kapusa yang uto kapkentano sagyang kaiya depan na kauma agyang kaiya fajar. Ino sayo mga ulama at tigran agyang kanan na dalil aloy o anas naginan karina agyang kutuwa pupusa sagyang kaiya Ramadan tigra sagyang kaiya Ramadan ma'murun bis sahur na isusugun agyang kutuwa kasul isusugun agyang kutuwa kapusa kakenian sagyang kutuwa kadapan na kauma agyang kaiya fajar yang kaya ada kauma agyang kaiya fajar nagi waktuwa dimbegragyang kutu Muslim. Tigo mga ulama inoto sa katano mga Muslim diitigra sa giyang kaiya bulan na Ramadan na diitano dimbuot ngira lang idaya oras kaditano di sul na kagiyat tigo mga ulama agiyang kaiya oras na kapapadalaman sa miyakad kadakal kamapyaan nagumatatag unagiyang kutuwa miyakalala barakah naman ito matatago na tigo mga ulama agyang kutuwa miyak kadakadakala mapya nagugyang kutuwa miyak kalala baraka diniya wa dunyawiya malagi na tigo mga ulama ugyang kutuwa mapya nagubaraka amala sa dunia nagugyang kutuwa baraka nagumadakala mapya akap pagagama at tigo mga ulama sa manuto na dua akapapadalaman sa giyang kaya kasul adna barakanian sa dunia na adum pamana barakanian sa giyang kutuwa di ka pagagama agyang kutuwa tao. Yang kutuwa kasi siya pautaw sa giyang kutuwa agama niyan din yan di ka suaswata si iku kadanan tanu Rabbul Alamin. May alin sa giyang kanan na hadith agyang kutuwa barakah. Naya sawapad na natigo mga ulama na ginandun ni ukit kini panguyatan nun wagamatan wa Islam. Paman na pakipamakutan wallah
pakipamakutan unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kuto akasul kapaman na panguyat si mga Muslim. Tanto mambu mawatan ng bidaan agyang kuto mga tao, mga Muslim di Seoul agugyang kuto mga tao ipambaga kira agyang kaiya ka Seoul. So mga ulama na tigiran na yang kuto matuan sa sahur kagi duanan adna sahur mababalo ya dietas sahur adun pamana tigitan wa suhur duanan anto na yung bidaan yan anto na yung bidaan agi yang kuto sahur agu yang kuto as-suhur. Tigo mga ulama agi yang kuto sahur. So mga ulama tanong rahimahumullah na inusayra nagyang kutwa anto na yung bidaan nagyang kutwa sahur agu yung kutwa suhur. Yung kutwa kababaluin niya na dietas agu yung kutwa kababaluin niya na depan. Yung kutwa sahur na ayamanaw to na inan supanganangkan adimi preparado mga Muslim sa giyang kutwa mo limpusan akagagawi. Gira lagi day oras na giyang kutwa iptinda mga ina o di na giyang kutwa mababaloy kumikibir sa giyang kutwa suldawalay na giyutip matuan sa sahur. Giyang kutop man na kapanggiraw tanwa suhur na ginanso di kaso lagi ang kutwa Muslim. Yang kuto sukap kaniyan paman na ayaman niyatian na simba niyan si eko kadanantan wa Rabbul Alamin. Maapkan o ka miyaputo lagi ang kutwa internet tano. Di pakagagagi ang kutwa wifi. Masya Allah. Yang kana nakasawol na tigo mga ulama miaaloy sa giyang kana na hadithu na bitan wa Muhammad agyang kuto akisusugunon si iku mga Muslim pamana ano to ugaid na suguan na tigo mga ulama amrun istihbab la amrun ijab. Benar ko isusugu to na kanabuto paliugat agyang kuto di kasul agyang kuto tao ayaw suwa tigo mga ulama na mustahab. Ayako kuman yan na mustahab paman na mababaluyanan apad sa giyang kutwa sunna unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So sabi ko mga ulama lagi di Ibn al-Mundhir na ayad na ilayan yanun na sumanga Muslim sumanga ulama na miyang pungsiran sa giyang kananakasuhul na amrun mustahab paman na ayako kuman yan nagyang kutwa tigitan wa mustahabba. Ayak kanina aknaba na napaliugat na sukun sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayam ni aluy na diinian di ayam ni aluy na wasala ashabahu ma'ahu na itataro sila nagyang kutwa puasairan. Ada nakapusa kaya puso nabitan wa Muhammad apmutuan sa wisal. Ay mana wisal nagyang kutwa sunabitan wa Muhammad na dinyan di pagayunaan pakasumpataan nagyang kutwa dua kagagawi. O di natigitan wa paman na sunabitan wa Muhammad na diskaniya napsul ka itatarus yan din nagyang kutwa paman na dinyan di kapusa. Ayap metuan sa alwisal nagyang kutwa sutaw adima muasa sa dua gawi. Fa akthara wala yuftir udi nakalawan ng penuto. Agyang kutwa paman na dinyan di kapusa sa dua gawi na diskanyan dineken udi na dinyan din betala nagyang kutwa puasan yan bali yasumun nahara ma'al layl dinyan na di pamuasaan nagyang kutwa mga kadundaw nagu iraraksino nagyang kutwa kagagawi.
sama nuto na giyang kaiya di mamuasa sa dinyan di pakatetarusaan na mga muslima iya magagdamira na giyang kutua kapi agyang kutua kapusa. Nasa katanwa mga muslim kapapantagan na ayat tamanak kagagatano na giyang kutua tergatano kuman ko kauma agyang kutua subu na si itanubup ketaman aketigertanu sa agyang kutua kauma agyang kutua waktua maghrib. Yang kaiyawisal na Allahu alam uba adem penapakagagawin si iko mga pagaritan wa mga muslim. Ikatalawa ko sa itanong sa giyang kaiya hadith na tira na anna fi sahuri baraka diniya wa dunyawiya yang kutua di itanu di katero akagia katataguan aya sa baraka akap pagagama nagu baraka sang kaiya dunia aginan sudi itanu di kanggel baka sa giyang kutu mga sunnaw nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ginan sudi itanu di kanggel baka ku mga sunnah kasi siapa tanu ku mga sunnah nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal iktida'u bihi agugyang kutu kapugukititanu sa giyang kutu ukit nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam giyang kutu tawa di Saul na amay kaayaniyat yan sa giyang kutu di niya di ka Saul na imtithala amrin nabi na di niya ning gelebek na giyang kutu lagi dukyang gelebekaw no nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tigu mga ulama apegyang kutu di niya di ka Saul kapkanian na ibadah na simbasi ko Allah subhanahu wa ta'ala naman ito paman na kumiyang kaira lagi daya oras nagyang kutu kapkan na simbang kautu si ko Allah subhanahu wa ta'ala naginan din ipanguya ito mga ulama agira lagi daya puasa na apiagyang kutu kapkan kapturuga sagyang kutu muslim ayad na ni atiyanon na makabagr sagyang kutu dinyan di kasuaswata sa iku Allah na mababaloy panuto simban yan sa iku kadanantan wa Rabbul Alamin na pamakutan tanu mga pagari agyang kaiya Ramadan aasara paman na mapi agyang kutuan ni at tanu na langon ugal bakatanu saya na pagbaluya simba tanu naguditanu di papakarani naguditanu di kasuaswata sa iku kadanantan wa Rabbul Alamin. Padapan na kapi agyang kaya kasul na mukhalafatu ahlil kitabi al-Yahud wan Nasara na kesupakatan wagyang kutwa ukit o di kapamuasa o ahlul kitab aginan su mga Yahuda o su mga Nasara. Kenapa bu aya di mamuasa na sa katanwa mga Muslim? Igira na adnap kisampay rakatano paman na su mga Kristyan na di silang di mamuasa. Na lagi dia na sumambu sa mga Yahud na di silang di mamuasa aya karina na sa mga Yahud si iku masaw nabi tanwa Muhammad na di silang di pusa ya panutul tanu si iku miyaw na apaman ad nagawi adiran di pamuasaan na sukini sampai niyan si iku nabi tanwa Muhammad na tigian pemuasa kami mambuang mga Muslim kagi sa kami malaika benar si iku musa adiskan naman ito, sa kami malaika benar kumusa adiskano na nanaawanan adna mga gawiya di pamuasaan ng mga Yahuda gusto mga Nasara ugaid na aya kibibida o puasa agyang kutua mga Muslim na agyang kaiya sahur sa katano na di tano di Saul nasiran na di sira na Saul tiguna bitano wa Muhammad faslun ma bayna siyamina wa siyami ahlil kitabi akalatus sahur ayat tigiyan ng bidaan o paman na di tanu di kapamuasa ang mga Muslim agusto di kapamuasa o ahlul kitab na giyang kutua kasul na isa na paman na mapia mapapadalam sa giyang kaiya kasul apaman na sa katanwa mga Muslim na kibidatan o si iku pada mga tao
paman na salakaw iagama o di na tigitanwa supakatano sa agama. Tigong mga ulama agyang kaiya kasol na matatag unagyang koto begragyang koto Muslim adinyan di menggeresagyang koto adinyan di kasuaswata sa iku Allah. Nagu kasi siapa niyan sa gyang koto kapi akan bubulawasan yan. Paman na gyang koto okuman sutaw na ugupian to sa gyang koto kasi siapa gyang koto lawasian wana syatihi nagugyang koto kababaloy niyan makasag sa gyang koto simba niyan si iku kadnan tanwa Rabbul Alamin. Kang ipaman na kanaban niyan ng tantua magagda magyang koto kaor. Kapaman na sumangatawa di sol na kanabatan to kepasangi. Nagyang koto din yan ikasol na mababalis kanya na makasag. Umbot niya sa Quran na magagaganyan. O ada na paman na mga padasimba penggalabakan yan, penambayang sa mga sunna na magagaganyan na kagi paman na mababagras kanyan pen. Giyang koto at tigong mga ulama amutasahir, tawa paman na di sol na makasag sa kanyan, agu paman na mabagaras kanyan sa giyang koto paman na di niya ning galabakan ang mga simbas iku mga kadundaw adigiyang koto ang mga tao kalipatan niya nagyang koto kasaul. Pada sa baraka mapapadalam sa giyang kaya as-suhur na al-qiyamu akhiru layli li zikri wa du'a was sala nagyang koto katatago nagyang koto kapanambuyang sa iku mga kagagawi nagugyang koto tadem-tadem sa iku Allah nagugyang koto panganin si iku Allah nagugyang koto kapanambayan. Naman ito. Upama ko sutaw na miyagnaw kabalaga na mala oras yan sa giyang koto